Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan sa gihapon kininyo igsuon Evangelista Brother Ronald Canyaman katambayayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igatod diha kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pa kamo sa bugbaylapa sa kauban pang evangelista o ministro. Ug kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga igsunan kini karon ni igsuon Brother Robert Consab nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulunganon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa usa pa ka ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kini usab si Brother Debs Rizaba makigkauban kaninyo nining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Brad Ronnie. Okay, nining higayon na dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio tungod kay aduna gyapon siya importante nga siya kaso busa kita lang magitasan niya din para padayon sa paghatod sa mga kamatuoran. O ang atong paghisgutan karon padayon gyapon sa mga pagtubag sa gilawatan nga mga pangatake nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio. Una-una to, anita yung pastor texter nga mao si Mitchell Bindilio, grabe man ni siya gid muhimo gyud og mga tirada diri namo. Gani matod pa niya kami kuno wala daw mahibalo sa gitawag og hermeneutics atong paminawan. Wa ba gud kagi ni matawahan ng hermeneutics God? Wa ni katuon man God. Punto niya Brad Diber, Brad Robert ug Brad Leonard, wa kuno kita kaagi og hermeneutics kay wa kuno kita katuon. Ato daw i-plaster Brad Diber kung sa ba ang gihatag nga definition sa ining hermeneutics. Atong gamiton ang usa ka referensya Brad i-plaster. Kining Webster Dictionary Mirayam usa sa definition gihatag hermeneutic, a method or principle of interpretation nga kung sa Bisaya usa ka pamaagi or baruganan sa paghubad. Okay. So mao day na ang hermeneutics unya matud pa nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio, wa kuno kita nakatuon og hermeneutics. Ayaw patakag istorya do. Tanang relihiyon nga nagpahayag sa ilang doktrina adunay ilang interpretation. Paghubad. Na ami interpretation di lang kamo dawat. Nakaron anita ang punto sa atong gibilin nga mga pangutana sa nanglabayng programa kining Ecclesiastes 4:15. Katong texter o katong caller gani niya nga tagahinubaan nga ni follow up gani nga ipatubag ang Ecclesiastes 4:15 namuhi sa istorya nga dili ang tubagon pero nitubag yun siya. Kana lang ganing bahina dili naging gani ka tulibagbag na gani ka iyong kadili pwedeng tubagon. Unya nitubag ka kanang second child nas dumagiti ang holy child. Inconsistent na. Inconsistent na. Karon dunay texter nimo nga mao si Brian Dapar atong ibalik sa pagpabati itong paminawan. Pastor, si Brian Dapar. Pwede nimo explain biblically ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15 nga second child kinsa man na di ay salamat. Nindot na. Gwapo na. Din sa second child. Manay may pangutana. Imo man hangyo no? Minaumao ra na sa PBCM nga ilang gipaangkon nga si Tomas Eugenio. Okay. Ato basahan sa Ecclesiastes 4:15. Basaha sa English. Nagaingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Okay, sato pa naagid iya nga second child. Di ba? Ato basahon na igsoon nga unsay gipasabot ana. Kaya nga nag-ingon nga basa sa binisiya be. Nagaingon, nakita ako ang tanang mga buhi nga nagalakaw sa ilalim sa adlaw nga sila nakauban sa batan-on. Ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Naay mo puli kaniya. Unsa man ang gipasabot ni ana nga naay mo tindog puli niya kinsay pulihan unsay gipasabot magwawali 4:15 ngadtos 16 ang pulong sa Dios. Gaingon,
Apa nasuta ko bisan og daghan kaayo mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Ug dili maihap ang mga tawo nga iyang gidumalahan, mahimong dili moangay kaniya ang magsunod nga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan, sama lang nga nagagukod sa hangin. Sa ato pa, si Maalam Solomon ani nagapahayag mahitungod sa kahimtang sa pagkahari. Nga naay mupuli. Nga puli sa pagkahari. Pareho ba na nangato kahimtang karon? Pagka wala sa presidente, nalapoy mo puli nga musunod nga presidente. 4:15-16 sa maayong balita Biblia. Nagaingon. Namalando ako sa tanang tao nga nagpuyo sa kalibutan. Ug diya kanila may bataon yung maulmo puli sa hari ug ugma danglag. Walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tao nga manduan sa usa ka hari. Apan ini kamatay niya, walay maghandom sa iyang himo. Busa wala kini kapuslanan, sama ra kini sa tao nga nagukod sa hangin. O ba na ipasabot ni Apostol ani Maalam Salomon nga bisan og puli-pulihan ang pagkahari, kay mamatay ang hari, mupuli na po na nanapay mo barog sa iyang dapit. Wala na'y kapuslanan. Kaya nga naman kato, mupuli naman po itong kamatay. Ang ila man gudiha nga, nakabasag second child, ila na yung gi-address sa ilang Espiritu Santo. Okay, matod pa niya, minaumao lang kuno nato ang Ecclesiastes 4:15 nga ipahaom sa atong magtutudlo, Tomas Eugenio. Wala ba na mo nagidirekta diyan sa mong magtutudlo, kaya mo ba nang giprobe nga kanang second child, Espiritu Santo na, nga magpakatao. Unya matod pa niya sa iyang hubad ani, sa iyang interpretation, sa imong gitawag og hermeneutics bendilyo, tanawon tining imong hermeneutics og dili ba ni mahimong bulatics. Matod pa nimo niyon sa Solomon nagpahayag nga naay puli sa pagkahari. Karon sa siyo na to, kay namulong po ni sa Bradiber nga nakita daw ni Solomon ang mga hari nga puli-pulian. Buti pasabot, dili dahi si Solomon ang hari nga pulian. Atong paminawan na pod ang iyang pamahayag. Okay. Atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Ecclesiastes 4:15-16. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari ug dili maihap ang mga tawo nga iyang gidubalahan, mahimong dili moangay kaniya ang magsunod nga mga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan, sama lang nga nagukikod ka sa hangin. Tanawa, Igsoon. Magwawal. Tanawa, sabi, ibalik sa 15 lang. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Sa ato pa, kanang second child nga, bagong, mo pili sa iyang dapit, ay mupuli sa pagkahari. Kay si Solomon, nakita niya na ang hari, hindi puli-pulihan lang. Okay? Atong nabati Bradiber sa ikaduha ng pamayag nga dili day si Solomon ang gipasabot ani nga pulihan kay matod pa niya si Solomon nakakita nga ang mga hari puli-pulihan lang. Katudang si Kansyal mo do'y mupuli sa hari gigamit ang terminong puli-puli. Ato nang tanawon ron mo sumada ba ng puli-puli. Karon sa tanto niyang pangitag depensa Bradiber sa miaging Domingo ni gamit naglaing versions Biblia ang New American Bible ug naapo dayon siya gitawag og komentary. Nagpalaban og komentary ni gamit og laing bersyon. Tanawon tag mulaban ba nimo ang imong gigamit nga laing bersyon bindilyo ug ang imong giingon nga komentary. Paminaw na to. Matod yun nila nga second child. Tumas Eugenio ko basaha para palihog sa Ecclesiastes 4:15 o 16 kay ilang yung gingon nga maog yun is Tomas Eugenio. Atong basahon sa New American Version o niya Bible, the Saints Devotional Bible. Atong basahon sa 15 and 16 gapon sa Ecclesiastes. I saw all the living, those who move about under the sun, with the second youth who will succeed him. There is no end to all these people, to all who were before them. Yet the later generation will not have joy in him. This also is vanity and a chase after wind. Okay, padayon. 16 na. Okay, adto ta sa footnote sa maong
Basa ang 4:13 to 16 footnote niya. This passage deals with kingship and succession but is obscure. Okay, ang sunod nga komentaryo sa 4:15. The king is no sooner dead than the people transfer their allegiance to his successor. Unsa man si Kristo na dili na eksakto nga pagkamatay sa hari pulihan sa Matthew Henry komentary. O sige ngon. A king is not likely continue if he have not a confirmed interest in the affections of the people. This is intimated but somewhat obscurely in the last Ecclesiastes 14:15-16. 4:15 and 16. Okay, padayon. He that is king must have a successor, a second, a child that shall stand up in his stead, his own supposed or perhaps the poor and wise child spoken of Ecclesiastes chapter 4 verse 12. Kings, when they grow old, must have the mortification of staying those that are just sell them out and stand up in their stead. O tuwa na, unsay gingon, sa dihang matigulang na, sa dihang mamatay na ang hari, dunay mo puli sa iyang dapit. Na ako'y Bible commentary, Matthew Henry commentary. Na ang ipasabot niya na pagkamatay sa hari, dunay mo puli niya. Nga mao'y mo dumala. Mao gyapon ang footnote. Okay, atong nabati gigamit nga Brad Diver ang New American Version ng Biblia. Unya na din siya ay gitawag og Matthew Henry commentary. Sa gibasa niyang New American Bible, wagid mo laban nimo bindilyo. Kay pag ingon nimo siya nga sayop na nga ang hari inig kamatay pulihan, wagid mo mag-ingon nga sayop na. Unya ningon kag si Kristo na, ang tubag namo si Kristo ginang hari nga pulihan. Pero wala pa na diya gitumbok nga Kristo na. Pero pamatugan namo nga ang hari nga pulihan si Kristo na. Ang among gitukod diya nimo paggamit nimo sa laing bersyon, ang una nimong gibuyan puli-puli. Ang hari kung mamatay, puli-pulihan lang matod pa sa nakita ni Salomon. Sa tuba kung puli-pulihan, daghan. Ang igamit mong bersyon, puli ra. Asay tinuodan na, puli o puli-pulihan. Tubaga na. Unyang Henry komentary, nagpabili ng si Kansal gagigamit. Nga inig kamatay, inig katigulang sa hari, inig kamatay sa hari, dunay puli. Husto na. Nga dunay mo puli, inig kamatay sa hari. Di-question mo si Kristo ba na? Pamatudan na mo, ang hari si Kristo na. Asa man mo, laban nimo ang imong gigamit nga komentary nga niingon man ka nga hari nga magpuli-puli. Samantalang ang Matthew Henry, hari nga pulihan. Ang New American Bible, hari gyapon nga pulihan. Asa kwaon ang puli-puli nimo? Muna among gi-question nimo. Di ba ka magkadimao? Dili ka consistent sa imong mga pagtubag. Tulibagbag ka. Muna isito sa hermeneutics. Muna nakatuon sa hermeneutics. Nasayop mo lagi mong interpretation. Ang gigamit mo, pabor man diris mo Kaya gigamit mong version, nagamit rin ng Mexican child. Di-figured out man na sa Biblia nga sikan ra. Asa kitaon nga ang puli-puli nga sikan ra. Dito libagbag ka, nagkaroon, anita. Muna ni gamit mi, nagsukulay ka sa imong mga pagpamulong. Nagdagandagan ka sa mga pamagig depensa. Aron nga imong i-prove nga sayop mi, wag gapon magkadimao mo nang gamit mig termino, nagsuklay kas imong mga ngabel sa Biblia gitawad og buang na. Brad Robert, basahon ta sa Biblia. Niya kung pagabasahon Badron sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1, pero ato ipabor sa ilang Biblia SDA Bible ingon. Maayo pa ang kabus nga magalakat diya sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing. Kay kaniya masukwahi sa iyang mga bil pagbaoy usa ka buang. Klaro kayo ang gipahayag ni Haring Salomon nga kung magsukwahi ka sa imong mga ngabel sa imong pagpamulong, gihulag gawin niya nga buang. Karon kay nagsukwahi man ka bindilyo, di ikaw mo naigo nini. Na kung basahon na Brad Ronald sa laing version sa Biblia, Pagabasahon ko dire Brad Ron, dinhi sa Biblia nga Kristohanong Katilingban. Ang proverbio gibasa ganya sa SDA Bible, proverbio, dinhi naman sa Kristohanong Katilingban, gitawag kana og panultihon. Sa maora gihapon nga sitas, panultihon 19:1 nagaingon, mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang
ug malaway sinultihan. Busa kini diyang buang nga matod pa ni Haring Salomon nagsukay sa iyang pagpamulong diya sa iyang mga ngabilaw. Ayan po dahil nagpagpamulong. Naanatanan ni mo bindilyo. Gani ni admitar ka nga sa may labing malaway o bastos. Kaya kanang laway mo ng pagsuryag mga binastos. Ningon ka asa may bastos. Kining nagsulti o kanang nagbuhat. Di admitado day ka nga nagistorya day kag binastos. Nga mo ng malaway. Naanatanan ni mo. Karon Brad Deber ni counter siya. Brad Ronald o Brad Robert. I-counter siya. Di gamit siya tekstos Biblia. Uy, nagtuo ka bindilyo nga kining teksto nga imong gigamit. Imong pagkasaybon si Haring Salomon. Nga kung magsukwahi sa pagpamulong buang, nigamit siya Brad Deber. O gob, gaduna kuno po'y pagsukwahi. Pagsukwahi, nga wala magtuman sa kasuguan sa Diyos atong paminawan. Ang sukwahi igsoon, sumalas Biblia sa Job 34, 26 ug 27, ang nisukwahi kadtong wa nisubay sa Dios, sa kasuguan sa Dios. Ang nisukwahi kadtong wa nisubay sa Dios, sa kasuguan sa Dios. Unya wa man to diri katudlo nga wa nay balaod. Job 34, 26 ug 27, wa ta nisukwahi. Na wa ta nisukwahi ni sunod ta. Wa ta nisukwahi. Na wa ta nisukwahi ni sunod ta. Okay. Ang imong gigamit nga pagkontrast 19:1, wala may supak ana nga ningon si propeta Job nga do na po'y mga tao nga wala mosunod sa kasuguan sa Dios, mao to'y gitawag ni Job, propeta Job og sukwahi. Si Haring Salomon nagisgot pod nga naay sukwahi sa mga ngabil, iyang giulagway nga buang. O sa may problema ana. Haron lang gid nga mudisgawas ka nga dili ka maigo nga matawag kag buang tungod kay nagsukwahi kas imong mga ngabil. Mo sa dili gyapon mo sumada ang imong mga pag-alkontra. Nanyata karon. Pagtubag nimo sa kang Brian Dapar gigamit ang Ecclesiastes 4:15 second child. Palihog pagbasa Brad Deber, atong basahon. Atong ipapabor sa ilang kaugalingong Biblia, Bradron. English version. English version. Okay. Nagaingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Specific, di ba, Brad Deber? Ang second ra. Second child. Basta dili gid mo haom kung gamito ng termino ni Bendilio nga puli-puli. Puli-puli. So dili mo sumada. Mo nang sa among explanation kay naa may tagna day nga second child, understood naman na nga anak og babae kag ginsabay na himong child kun wala gi anak og babae. Pero gingon lag second child, dili man makakwenta og second kung dili magsugod sa first. Mo nang among gipamatudan nga ang mulugar nga first manghatong Ginoong Jesucristo. Atong basahon sa pagpayag sa Biblia gapon Brad Deber, pabor man nimo ang maong version sa Biblia nga ang atong Ginoong Jesucristo may tagna nga siya gitawag og child. Ipabor gyapon nato silang kaugalingong Biblia, Bradron. English version. Ang Isaias 9:6 nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Mao ni ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo. Pero walay Jesus Christ nga pangalan tungod kay ang Biblia dili man abilidad nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Unya matod pa ni Bendilio na day first child ya. Diyon sa namo sa pagprueba mga higalag mga kaigsunan nga kining tagna sa Isaias 9:6 nga sa katumanan ng atong Ginoong Jesucristo mao ginang mulugar nga first child. Ibastag ta sa Biblia, ang the message, basahon ko ang John chapter 1, verse 1, 14. The message nga Biblia. Gingon, the Word was first. The Word present to God. God present to the Word was God. Sa 14, the Word become flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw it, the glory with our own eyes. Bisag di alang di ipadayon pagbasa, bisag dilihot doon Brad Deber, Brad Robert, Brad Ronald. Kini di ang gingon nga word was first, nahimo ni siyang unod og dugo, became flesh and blood. Gingon word was first.
nya kining word kay mao maning tagna dito sa Isaias nga gigog child. Sa to pa, word o child was first o first child o first word wa di ay. Munang ningon sa patok-batok, digid patok-batok, patok gyud. Pero nga pagpuriba, Brad David, nga kining gingon the word was first ang katumanan mao ning atong Ginoong Hesukristo. Og mabasa nato sa lain na pod nga version sa Biblia ang gitawag the Living Bible. The Living Bible. Basa Brad Oo. David. Sa John 1 verse 1, nagaingon, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Oh. Sa ato pa kato diyan, word was first mo dining atong Ginoong Hesukristo. Ha? Unya katong word nga gingog first nga mga atong Ginoong Hesukristo, may tagna nga mahimo to siyang child o ipakatao siya. Bata nga lalaki gitawag child. Pero giyon sa pagpuriba mga higalag mga kaigsunan. Nga kining John chapter 1 verse 1, word was first nga mao atong Ginoong Hesukristo, mao gid ni siya ang gitagna sa Isaiah chapter 9 verse 6. Niya na sa tay Biblia ang gitawag Amplified Bible, mga igalag mga kaigsunan. Basahon ako ang John chapter 1 verse 1. Sa Amplified Bible, ingon ini ang atong mabasa. In the beginning, before all time, was the Word. The open and close parenthesis Christ. And the Word was with God, and the Word was God Himself. Nadayon ang square bracket, Brad Ronald, Brad Robert, ang Isaiah chapter 9 verse 6. Musa, tataw kayo nga ang John chapter 1 sa The Living Bible, sa The Message o sa The Amplified Bible, ang katumanan mo atong Ginoong Hesukristo. Siya kadong gitagna sa Isaiah 9:6 nga gingog child. Pero giulagwa sa Biblia gingon word or child was first. Wa di ay. Nasato pa sakto mi sa among pag-interpret, sa among pagtuon sa hermeneutic, ang method of interpretation nga si Kristo mo'y mulugar nga first child. Karon kay na may tagna nga second child. Ha? Na may tagna nga second child. Nga among gidraiban nga ang katumanan mao ang Espiritu Santo. Pero si Bendilio di musugot. Kay hari na nga magpuli-puli. O nag-question, kinsa man ang hari nga second child? Kinsa man ang pulihan? Sa tubagikan sa first na may daghang hari ug atong kwentaw ng hari sa katawan sa Dios, gikan kang Saul, hangtod kang David, kang Salomon, daghan man nga mga hari-hari. Itog andaw. O di man gyud kakatugan. Kay wala man nimo ang hustong pag-interpretar nining tagna. Kay di man ikaw tagiyaan eh. Ang tagiyaan ning tagna Espiritu Santo man bosa. Siya mo'y mo claim, siya mo'y mo elaborate, siya mo'y mo pahayag og ang mga sakop sa katumanan sa Espiritu Santo nga mao kaming mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Brad Deber, pabor gyapon nako nimo ang pangutana. Kining first child nga mga tong Ginoong Hesukristo, unsa bay iyang gipamulong tali sa Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia. Giterminuhan ganan niya brethren og another comforter atong pagapribahan dinhi sa John 14 verse 16 to 17 sa ilagay pong Biblia brethren. Pabor gyapon nato. English version nagaingon. And I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Ang sa'y gigamit, bisag diha lang pagbasa, Brad David, ay tungod sa comforter. O, another. Karon, Brad Robert, og susihon ta ang referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini bang another ang gihatag ba nga definition ini? The same or different? Different gyud brethren Okay. atong basahon kining word another Sa Merayam. Sa usa ka diksyonaryo nga Merayam Webster Dictionary. Gingon, one that is different from the first or present one. Kaklaro kayo nga ang another day different from the first or other one. Lahi niya anang usa o lahi niya anang naguna o kasamtangan nga usa. Kinsa ang gingon nga lahi niya anang first. Ang katong another nga comforter. Kinsa ang first sa Biblia? Ang atong Ginoong Hesukristo. Sa ato ba
Ang atong Ginoong Jesucristo nag-ingon nga ang manlalaban or comforter gingon niya another o laing manlalaban. Karong giyon sa pagpiyo sa mga ministro sa PBCM, tungod kay si Kristo mao man mulugar nga first child. O niya among giingon nga siya'y pulihan. Gipiyo ba sa Biblia, Brad Ronald, nga namulong ang atong Ginoong Jesucristo nga siya pulihan ug ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo nga giingon another comforter. Gipiho gyud sa Biblia, Brad Ronnie, gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo mao gyud ang kapuli niya. Ang prueba akong pagabasahon dinhi sa Biblia na ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 versikulo 25 o 26 nagaingon niya ang atong mabasa. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung bakagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka nako. Bisag diha lang. Unsa gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronald, sa imong gibasa, mahitungod sa Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, puli ka nako. Pato-pato na dindilyo. Nga kami naka-explain ni, nakahatag big saktong interpretation, nga mingon kag, wa ni magtuon og hermeneutics, ay rag kapa broadcast pataka. Ikaw siguro, ang imo sigurong hermeneutics, dili na hermeneutics, oy. Siniwitik o bulatik mo na saktong bagay-istorya diyan nimo nganong niingon mi ana kun di mi manggod kay ka hinambog kay ka ba nga wala mi magtuog hermeneutic sa atong pagsosyal hermeneutic method of interpretation di lang ka modawat sa among method of interpretation pero nag-hermeneutic mi basta ayaw gamitan nga wa mi magtuon ikaw siguro wa magtuon di na prubahan na mo na first na sikan dili na puli-puli kaya kung puli-puli dili na siya i-specify ang numero diya sikan naman na o niya ang gingon nga mapuli matod pas atong Ginoong Jesucristo nga mulugar nga first child ang kapuli niya Espiritu Santo di haom na nga kanangtag na nga second child Espiritu Santo ang katumanan. Kung idirekta din mo Tomas, iyon nyo na. May question kaya mo, magipaila po ng katumanan. Pero ka na Espiritu Santo na, nga katumanan, nga second child sumala sa pagtagna sa Biblia. O di na pamatod-ana mo. Kami ba'y nagsukway sa among mga ngabil? Dili. Ikaw, may nagsukway sa imong mga ngabil. Kaya nag-interpret ka nga dili sibo sa nakasulat sa Biblia. Napupos na nga itong oras, kami manamilit na kaninyo. Sa ngalan sa among magdutudlo, Master